Mo ni ang procession. Mo ni ang Saturday nya ang Sunday dance na natanan, lingaw-lingaw na. Naglakaw po tayo si Andre. Oh, naglakaw po si kinsa? Imong classmate. Oh, kuyog ta si imong classmate. Nagkulog po siya. Oh, layo na kay to. Wala. Nay mo kaon ng food, money. Na dito. Ako dan. Oh. Unsay kinsa na si Sto Nino? Baby Jesus man na. Ha ha ha, baby Jesus. Oh. Gugu gaga. Bubugag. Na sungayon ka. Inana sa una. Grabe kay tao. Grabe kay tao mix. Daghan kay tao. As in thousands. Billion. Thousands, 100. 100 people manadara. Oh, tanaw dito, hantod pa na dito. Hantod pa na dito. Oh, aton tanas 20 sam. Tanawa, as far as you can see, people. I can see ka ano. Asa? Ako na sa sunod. Sure eh. Hapit na siya. Hapit na siya.